Ang bayani na si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda, ang kahayag sa iyang kinabuhi, mga buhat o mga sulat. Si Jose Rizal na tawo sa Calamba, ang kasing-kasing sa Pilipino, kikalipay ang kasaysayan, kihigugma ang kultura, siya mao ang nangulo, mao ang lumulupyo sa giyera sa papel. Ang unang babay nga nahigugma si Rizal, mao si Segunda Katigbak. Apan, nagdesisyon si Rizal na magpadayon sa iyang pagtuon sa medisina sa Europe para iyang matambalan ang iyang inahan na may diferensya sa mata. Ang iyang sinulat sa Noli Me Tangere, iyang ilustrar ang kamatukuran sa kahimtang, ang mga sugilanon sa kalisod, ug mga luha sa kahago ug kasakit. Si Rizal, usa ka manunulat, usa ka pilosopo, usa ka manggagamot sa sugo sa katarungan. Iyang mga sulat nagdala og katalagman apan ang kahimtang sa Pilipino, kibati ang kagahapon. Ang giyera sa Espanya nagdala og kahamugaway. Sa iyang kinabuhi, sakripisyo ang kaugmaon. Gugma ni Rizal sa yutang gimahal, dili malimtan ang iyang kinabuhi, usa ka inspirasyon sa pagbag-o sa kalibutan, hulagpay sa kabaguhan.